Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. Sumuoto, syempre, nanakadiri sa Jubron. So, afford sa inyo nga maka-afford ka nang makapalit na tag mga branded. Kaya usually branded ba yan? Pero actually, mga apa sabi yapon mig mga sale. Pero muna dayon to, nana din mo comment sa imo, gihimo nag online selling ang ato Facebook kay mo comment kasi nga, "Alo, uy, tsada kayo ang imong sapatos day. Tsada kayo ang sinina day." Ang uban mag-PM na dayon. Mura lagi online selling a day. Pag uli nimo puhuna, ako ano na sinina. Dili mo nga ako ano na, day, chocolate baya day ha. Day. Muna dayon to. Magdiha na din ka magluya no. Before bitaw nga naapa ta dito sa Cagayan. Muduol ta sa ilaha, nangayo ta sa ilaha. Wagi natunod bisan gamay ba. Dili sa pagpamuyboy ha. Walay natunod ay maski piso. Maski magpabalon og ice water, maski nagpabalon og ampaw, maski magpabalon og binangkal, wagi natunol. Nya, maka-experience pa ko before maglukat ang passport. Diyos ko, lisod kayo kinabuhi magka-UTI di ka kay ngano. Dili na ka nana ka sa point na dili na ka gusto mo muhawa kay kasi tawagon nimong number. Napay sa kuan nga dili na ta mo tindog sa atong gilingkuran kay basin pulihan ta kay lisod baya magtinduga no buong araw nya. Tagdugay biya kita mahuman maguldi siguro. Ila kay huldi makabalik pa din kag pagkaugma di ba inana nya. Maski kuan ba wala sila natunol sa imo, mo pay mga demanding kayo, mo pay mag-PM, siyempre magpa-as-if na lang pud ka nga okay ka pero Diyos ko, di na ito nakalimtan ba ang ipangbuhat nila sa unang pagpangisnab no? Mga jealous, hindi kayo eh. Yan ako'y uban. Nagtuo man siguro ni silang abroad talagang tagkwarta. Kaya siyempre makita nila sa tong post na nakasmile ta, makita sila sa tong post na tsada tag sinena, tsada tag sipatos. Lisod po no, magdaster me. Lisod po no, mag-post mi sa mong Facebook na nagmungkot me. Sa itong dagan di problema. Siyempre, mag-smile-smile me, pero sa likod na sa mong kong ginukol. Lisod pa'y kapait in tao no. Ipagpapit dito sa abroad. Unya, ang nakalisod pagid kaayo, mag-PMPE mo, mangutang mo kwarta, ha? Mangutang mo kwarta. Unya, kusog na bang mangutang kwarta no, kanang tao bitaw nga wagi. Kanang nihaw-nihoy bitaw gid dili gid mo singkin sa imong utok nga mo message sila sa imo kay ngano. Wala man gid intawon sila na natuno sa imong masking gamay. Or naa po kay mga friends sa una nga tan-aw nimo nga arang-arang sila mo tong katong nga nga giduulan nimo sila pero gibalibaran. Gibalibaran ka bayot sakit kayo sa buot nimo ba nga nanginanglan ka before. Wala sila natunol. Mo pa yung mga demanding kayo. Unya, kung dili nimo sila mabalibaran pud nimo sa kilisod baya pud intawon kayo kinabuhi nato diri. Ganihit-nihit baya ta kay ang importante ba sa ato diri ang pamilya baya. Magmahay-mahay dili na dayon mo like sa atong mga post. Dili na dayon mag-message, pangka na kayo magpattern mga bayot. Kinukuha mo na ulaw. Wala mo na ulaw. Wala na yung hunahuna inyong gibuhat sa ako before. Magutang-utang mo nya di pa utangon mga suko. Di pa ko pang gabae, may pag maglaga mong durian. Basta ha wala jud ko na muiboy sa maigo lang ha, sa maigo lang kabalo ko nga dili lang ako ginani. Daga naka-experience ani. Ako uban mga amiga no nga mga jealous kayo ginuko asa mo gakuhag kabaga sa inyong mga dagway no. Mo ingon balos-balos lang ta kay sa una, niduol bitaw mi sa inyo. Kulang na lang gani baligyan na mo kaluluwa. Wala mo natunol maskin piso. Uyo dayon og mamaylo mo sa mua nya mo balibad mi kay tinuod nga walang-wala jud. Tuo mo siguro mo abroad mi nga daghan mi kwarta no. Kana mo sweldo giapon na nadaan na pa mi mga utang. Na pa mi mga utang sa Pinas. Na pa mi bayaran dadto, na pa mi bayaran dari. Hatag pa mi sa mong ginikanan, na pa mong pamilya, may nana nagtuo Ginoo ko kulang na kaya na ba yan? Yan nagtuo mahal-mahal yung dili mo pautangon. Yang hadlok ra ba karong panahon na no. Kung dili nimo sila pautangon mo pay mga suko. Unya kung napoy ubang tao pautangon nimo kay Ginoo ko, kulang na lang lagi mo luhod sa imong atubangan. Puno na nila murag puno na lang nilang messenger sa ilang explanation para lang makautang og kwarta. Sadyang kini pud lagi maluloy-on ta sa pautangon og kwarta. Pag pautang og kwarta, nagtutang 20 na lang ang tugaw pa ka nagbayad. Magbayad-bayad sad no kay ngano. Sa amor bang pagpadalaan na sa Pinas no, nagplitihan pa namo na kung i-convert na mo na sa piso dako na siya nga pliti. Magbayad pa mis para padala. Nya imong giutang bro, mauras amount nga imong giutang no. So baga po kadagway. Pagpatong pud kag kaulaw no, so magbayad-bayad pud ta balag dili ka paninglon. Initiative na nimo na mabayad ka. Kay ngano nag-promise man ka. Nya uyo bitaw dayon og kanang paninglon dayon mo pay mga suko. Obligasyon na ninyo pambayad